Ikaw adunay magumpang laom, makaadto ta sa langit nga gihandom. Kung masundok ka, ikaw pagahumpayon niya. Usa ka nunay maminaw mga kabanglaom sa atong pagsilya. Tungod sa pulong ni Jesus, kita na bago na. Mag-ampo o mag-aawit kita, ipahan ang kumanya. Pagtuog paglaong higala nawata karon. Kini ang atong Hope Radio. Mga kapaglaom, ania ang programang magahatag kanimo og kadasig paglaom gikan sa balaang kasulatan. Pamalandong sa kabuntagon, matag adlaw alas 5:15 hangtod sa alas 5:45. Dinhi lamang sa imong Hope Radio. Ug karon, ania ang imong kapaglaom. Good morning Toledo, good morning Philippines, and good morning world. Ayong buntag kapag laom, no? Hunyo 3, dali sa panahon mo nabay lang dayo, no? And praise God for sa lain nga oportunidad nga atong nga gihatag kaniya nga makahimo ta sa atong programa ang pamalandong sa kabuntagan ug kini sa kapag laom GC ang makig-uban kanimo kapag laong sulod sa pipila ka mga minuto. Og dako atong pagpasalamat sa atong buhi nga Dios sa din iya na usab kitang gipukaw kapag laom, no? Midangat kita nining taknaa, no? Pasalamat ta sa mga panalangin as well nga iyang kanunay nga iyang gihatag sa matag usa kanato, no? Sa tibok semana nga minabay o sa umaabot ng semana atong ma-experience. O mapasalamat ang usab kita sa mga pagsuway. Like I always said, itong pagsuway magod, no, ato na pasalamatan kay tungod niya na makaangkon ta og mga kaligunan sa itong pagsalig ngadto sa Dios, no? Atong mga inadlaw-adlaw nga mga eksperyensya, no, ikatibi ba nindot or daily, no, as long as nakahatag ka na tog lesson, no, sa atong tagsa-tagsa kinabuhi. May buntag usab sa atong mga newly baptized, no, dinhi man sa Pilipinas o sa tibuok kalibutan. Okay, may buntag usab sa atong mga layman, no, perti na gid na pagpangandam sad sa atong maabot nga wali sa ASI, no, naa diha sa karon nagpuyo sa Sangit Church, no. May buntag usab ngadto sa atong mga kaigsuunan, no. Og may buntag usab sa atong mga women's ministry. By the way, nagsugod ta kagabi rather, no. Kagabi sa atong women's ministry nga wali nga nagipahimutan diha sa Kabyangon, Rizal, sa Pinumungahan, no. Alang sa wala day makatultol, no, ato ang venue naa sa covered court, no, anara mo sa eskina Kabyangon, sud mo og sa Sitio Rizal ang maong venue. Okay, og atong gipahimbaya diha nga ato ang kapikas sa kinabuhi kapag nga Michelle o mayroon man ni EG ngadto sab sa pagigsuon, no, maabot og sa ako mga pagumangkon buntag kaning tanan diha sa Malay-Balay Bukidnon, no. Okay, so ang atong uluhan karon kapag laom sa atong topiko mao ang makapamatuod ba ang hunahuna
kung susihon, ang atong teksto makita sa 1 Kronikas, Kapitulo 28, versikulo 9. Dinhi nagingon, si Jehovah nagasusi sa tanang mga kasing-kasing og nakasabot sa tanang mga tinukod sa mga hunahuna o unsa imong mga sud sa imong mga hunahuna. Kung pangitaon mo siya, hikaplagan mo siya, apan kung biyaan mo siya, isalikway ikaw niya sa walay katapusan. Pagkalindo sa itong pahinumdum karon kapag laom, no? Doon na po'y gamay nga kining isalikway ka, imagine, no? So anyway, before itong padayon nga ito sa unahan, atong hangyoon ang balang espiritu nga makiguban ka na ito ng mga tak na magampo ta kapag laom. Mahigugmaon nga Diyos nga ikaw ana sa mga trono. Una sa tanan, nagapasalamat kami. Diha kanimo tungod sa imong dakong gugma nga gipadayag sa matag usap pinaagi sa paglugway sa mong tagsa-tagsa ka kinabuhi. Ginoo, salamat sa mga pagpukaw. Salamat sa mga panalangin. Salamat sa mga pulong nimo. Niningtak na Ginoo. Hangyo kami nga ikaw tandog, mag-aabli sa mga tagsa-tagsa ka mga kasing-kasing, maingon man sa mga salabutan. Ang kining pulong unya nga mong patilinghugan, among matun-an, mahimo kining gabayan. Nga mag-alagad kami diha kanimo nga matinud-anon o makahatag dakong leksyon sa matag usa. Aron sa ingon Ginoo, maglakaw kami sa dalan nga haduol diha kanimo. Samtang kami nagakinabuhi ning gubot kay nga kalibutan, ikaw o Diyos magagiya, maingon ang imong mga pulong. O kining tanan, namong itugyan, o among gipasalamatan nga ikaw magatubag sa mga pangyupo o magapasaylo sa mga tagsa-tagsa kasaypanan. Kami nagampo tungod lamang sa gahom mong ngalan ganing Jesus. Amen. O sa dilitang padayon pa kapag laom ato kining paminawan kining usa ka malaumon kayo nga alawiton. Sa Jerusalem, haduol sa
We're back paglaom sa itong programang Pamalandong sa Kabuntagon o kinigapon sa Kapaglaom JC, no? So, doon tayo mga pipila ka mga nag-online. Okay. Happy watching and listening to Kapaglaom Ludi Gaudan, no? Todo, Ludi Gaudan. Good morning Kapaglaom, watching from Hibayo Giholngan, Mayong Buntag. Kanin yung tanan dia sa Hibayo Giholngan. Happy watching and listening also to Kapaglaom Divin, no? Ali Alahinya. Okay. Good morning Kapaglaom Divin. Also, ngato kang Kapaglaom Geraldine. Ay, Kapaglaom Geraldine Imperator Brasi Lino, no? Mayong buntag Kapaglaom. Baya ko diha sa tanan nga mga igsuunan sa Anapog Church. Mayong buntag kanimo Kapaglaom Geraldine. O ngadto sab sa Anapog brother Church, no? Okay. Og atong sugdan sa pagbasa Kapaglaom, kinahanglan maghatag kag husay ngadto sa Dios bahin sa imong mga huna-huna, sa imong mga pulong, sa imong mga panahon, sa imong mga lihok. Dili ka gayud makasulod sa langit, no? Pagka klaro ani, no? Again, akong basahon, dili ka gayud makasulod sa langit gawas kun malingaw ka sa pagigsulti sa Dios dinhi sa ubos. Ambot pasabotong sa ubos dinhi sa yuta Kapaglaom, okay? No? So moingon nana, no? So meaning to say dunay gitay constant nga kanang pakigsulti, no? Kanang pakigrelasyon ngadto sa Dios, okay? Kay mao kini dapit nga pahauman kanato alang sa langit. Ang Dios kinahanglan mao'y tumong sa kinatas-ang balaang pagtagad.
or pagtahod sa gugma ug kahadlok. Kining kalibutan maoray tulunghaan diin imong madawat ang usa ka pagpangandam alang sa labaw pa kahataas nga grado. Okay. Ang dili mahigugma nga magpabilin sa Dios sa ilang mga hunahuna niini nga kalibutan kadtong nag-isip nga nakapasuko ang pagpasakop ngadto sa Dios. Niini nga kinabuhi dili gid malingaw uban kang Kristo sa umalabot nga kinabuhi. Ang mga butang nga ila gayud pilion og higugmaon dinhi sa pagpahimuot sa kaugalingon nag-edukar sa ilang panimpla aron ang langit ng disiplina mo'y usa ka pagpugong. Ipailalom ang imong kalag ngadto sa Dios. Mo't pasabot itugyan yung ngadto sa Dios. Siya nga maoy nagbuhat sa tao, nga maoy nagbayad sa maong bili alang sa pagtubos kaniya, mo't pasabot katong nagpalansang si Kristo alang sa atong mga sala, no? Ano yung pasabot kapaglaw. Okay? Kaniya gipakaulawan sa hilabihan kung magpili ang tao sa usa ka ubos yutan-ong level, usa ka kinabuhi nga pagtiaw-tiaw ug pagkabarato. Ang tanang matagbaw sa pagtalikod gikan sa kahibalo nga makahimo kanila nga maalamon ngadto sa kaluwasan. Niini nga kinabuhi og sa umaabot kinsa nagdawat sa yutan-on kakawangan nga mga butang. Okay, klaro no? Kakawangan wagi kapuslanan nga mga butang atong gipangandoy din sa kalibutan. Okay? So, kakawangan nga mga butang nagpakaon sa ilang mga kalag sa ladang nga tubig. Ang ladang nga tubig wa pagkawa gilami, no? Diba? No? Unta gidapit man sila ni Jesus kun adunay taong giuhaw, umari siya kanako og uminom. Makita ka na sa Juan 7 versikulo 37, no? Papabalandunga ang imong kalag sa mahimayaong mga kamatuoran nga anaa sa pulong sa Dios. Ug dili ka mangayo kanunay sa mga butang nga wala kanimo. Imong tamayon ang barato, kawang nga mga kuna-kuna. Kanunay ka lang musulay sa tagbo sa gipataas nga sukdanan sa pagkamaayo o pagkabalaan nga gihatag kanimo diha sa Ebanghelyo. Mangita alang sa labaw kahataas nga mga kahimuan diha sa balaan nga kinabuhi. Pakigsulti sa Dios pinaagi sa iyang pulong. Pinagi sa pagpamalandong sa taas nga kaayuhan nga iyang gibutang sa imong atubangan o sa atong kinabuhi tagsa-tagsa kinabuhi kapag laom. Matuboy ka ngadto sa usa ka putli ug balaan na kahimtang bisan diha sa presensya sa Dios. Kung magpuyo ka dinhi adunay gikan kanimo nga kahayag nga mudan-ag sa tanang nagdugtong kanimo. Mahimo kang panalangin ngadto sa uban kapag laom, no? Salamat sa Dios dalaygon kayo. Aninitak na nagapahinungdan sa siya. Sama tag-usa ka nato sa angay natong buhaton while we're still here. No, while we're still waiting sa iyang kaduha nga pagbalik. Atong pasahon ang mga teksto 1 Kronikas 28:9. Si Jehovah nagasusi sa tanang mga kasing-kasing o nakasabot, no? Sa English mo search heart. Ang pinakapunto dito ang atong
kasing-kasing. O nakasabot sa tanang mga tinukod sa mga una. Unsay naas ng una. Kung pangitaon mo siya, hikaplagan mo siya, apan kun biyaan. O, so, ang pamalandungo na ito ni kapaglaom, no? Ang giingon rin, apan kun biyaan mo siya, isalikway ikaw niya sa walay katapusan. Pagkaklaro na. Anyways, kung imo ning basahon ang tibuok kapitulo kapaglaom, it tells about David, no? Nagisgot ni si David dinhi kay aning mga panahon na he was about to pass. Kana bang ang iyahang pagsulti diri iya ning gihatag ngadto sa iyang anak nga maoy umaabot nga mahimong hari, no? So mo na siya as the book of First Chronicles closes, mo na siya David is at the end. Naano siya sa panahon nga pahuway na siya pagkahari. You know, iyan ang ihatag ang trono. Kini bang doon na kay last will o doon na pa kay kabtangan, no? Or doon na kay position or maong nga negosyo gusto na mo ihatag, no? What would be the last words pod nga imong ihatag ngadto sa imong anak kapag laom, no? O bisan ba kanang mga gagmay nga mga butang manana kay mga papabilin nga mga pulong, no? And this kini nga passage, no, mao ni siya ang gisulti ni Haring David ngadto sa iyang anak nga mao si hari nga sumusunod nga hari nga Solomon, no? So kana iyang gipa hinumduman ang iyang anak bisan pa mayon sa imong buhaton, no, pangitaa gid ang Dios, no? Kay kung mangita kaniya imo gyud siyang hikaplagan. Unya dunay gamay nga warning kung imo siyang isalikway or imo siyang biyaan, isalikway sad kaniya sa walay katapusan pagkaalaot kapag laom, no? So when searching for God, remember God knows, no, nahibalo na daan ang Diyos kapag laom why we do and what we do, no? Ano nangita kaniya og kanang unsay gyud hinungdan. Okay? So sama sad sa kapanahonan nga adtong kapanahonan kapag laom, no? Chosen people pagali ni, no, di ba? Kining Israelites, no, ka mga Israelita nga kita magud usually mga tao. Ang ato magong kanabang nabatasan nga sa panahon mo bitaw na nga sa as I said earlier nga magpasalamat sa mga pagsuway kay sa panahon nga pagasuwayon ta diha man ta magludluhod og maayo, di ba? So the same thing, no, sa panahon nga doon natin mga kalisdanan, no, like sa kaniadto mga katawan sa mga nahitabo sa Israel, no, sa pagluwas nila gyud o sa diha nga naluwas na gyud sila kanabang sa panahon sa natay panginahanlan sa panahon doon natay kanabang kasakit kanabang nag-need kita sa Ginoo, no, sa panahon nga ing ana diha kita. Pero sa panahon niya nga wala lang haruhay kay ta, chill lang sama sa mga Israelites dito na nag-ampo, no, nagpasalamat nito ni Baal, no? So God nagpahinumdum niya kanato nga even David, no, nagpahinumdum na sa panahon doon natay kalisdanan o maingon man sa kalipayan, no, atong kasing-kasing gyud atong usahon kanabang nagtahod gito gud ba, no? Mao man gikinahanglan gid sa Ginoo nga imong kasing-kasing ang imong gugma ngadto kaniya bisan pa man og naa ka sa kalipay og bisan pa man naa ka sa mga kasakit. Ayaw pagpaling-paling kapag laom, no, nga mahinumdum lang ka sa panahon nga kasakit. Doon na kay panginahanglan ngadto sa Dios, no, na kay pangayoon. Okay, diha ka mag fasting, diha ka magluhod-luhod pastila, no? So anyway, mao na atong ang nahitabo kanila to sa Israel mahiso sama sad kanato karong mga kapanahonan kapag laom, no? So initak na gipahinumduman ta nga
mag-alagad ta, maghigugma sa Dios, mangita ta sa bugos nato nga kasing-kasing, dili lang kay sa panahon nga doon natay pangayoon sa Ginoo. No? Mao magina. Okay? So, when searching for God, God knows why we think. No? Nahibaw na gudan, even sa kanabang wala pa ni gisulti ang mga pulong kapag laom, wala na. Nahibaw na ang Ginoo. No? Nahibaw na ang Ginoo unsay sulod sa imong kasing-kasing. Nahibaw na ang Ginoo sa imong hunahuna, ang imong motibo. Mao na, intention. Mao na pinakapunto kay diha, no? Imong intention nganong nangalagad ka, nganong ni-commit ka sa pamalandong, nganong doon na kay himuon nga wali, nganong doon na kay mga pagtabang, no? Ang intention, ang motibo sulod sa imong kasing-kasing, nahibaw na ang Dios na, no? So be better careful ta ana, no, kapag laom, no? Kay kana diha ang pinakapunto nga angay natong no. We can't hide, dili kita katago sa Dios kay wala man gyud makabasa sa una, wala gyud bisag usa kapag laom, no? So unsay motibo, unsay intention sa tong kasing-kasing, nganong gibuhat nato na, nganong ato nang gisulti, di ba? So watch out ana. Okay? So nining kabuntagon gipahinumduman ta ni Haring David sa maong pulong nahibaw na ang Diyos, no? But before ko end kapag laom, doon na tayo mga pangutana. Doon ako mga pangutana nga ibilin sa matag usa ka nato. Okay? Have you been searching for God? Kana bang doon na magoy times kana ba mangita jud ka sa Ginoo? Kana bang doon na kay daghang pangutana sa mga nahuna. Doon na kay daghang mga wise. Ngano nahitabo ni, ngano naing-ani ni. No, sa panahon nga na mangita ka sa Ginoo for sure. No? Imo ba nang na-experiencehan? Okay? So what is your motivation? O unsay mong motibo sa pagpangita sa Ginoo? Kita ra gyud magatubag ana kapag laom. And lastly, are you willing to consecrate? Kana bang maggahin ka og panahon, no, sa imong kaugalingon ngadto sa Dios? No? Are you willing? Mao na nga paglaom no, mga pangutana. Where are you searching for God? No? What was the reason? Unsay motivation, unsay motibo, unsay intention? Diba? And lastly, makita man to ang Ginoo kapag laom in some ways or many ways, no? Usahay kana bang naka-experience mo ng kanang duna kay basahon nga passage niya, somehow maka-struck nimo, maka-relate ka, and usahay maka-meditate ka ba? Kana bang natandog man kuani nga passage or kana bang sa wali, no? Na kay napaminawan nga wali niya nakatandog sa kasing-kasing. Nahinumdum ko sa wali day, no? Usa sa itong mga elder sa sangi, no? Isang elder Gitsimani mahinay, no? Sa ingoy pangwali na this is the time, this is the right time nga mga lagad ta sa tinud-an na yun, no? Wala na sa ito pang nabasa, wala na pagtiaw-tiaw. Okay? Mao ni ang panahon. Kaya ang Diyos nisulod na sa pinaka holy place, no? Investigative nga time na karon. Wala na So karon mo panahon ng kapaglaom, mao na ang panahon sa paghinugtanay sa atong pagtuo adto sa Diyos, no? Panahon na kayo pod sa tabang sa atong sa pagduso sa pulong sa Ginoo, sa dakong gugma, dakong mensahe mao ang dakong gugma niya sa matag usa ka nato, no? Kay ang iyang yung plano kapag laom
mo sugot tag sa dili, mutuo tag sa dili. Ang iya yung plano nga mamaluwas gid ang tanan. Mao na kanunay siya nga nagapahinumdum nato. Kay ang kaaway sad kapag naning kamot pod, no, doble pod ang pagpaningkamot nga maiya pod ang atong mga kalag. Kaya, di ba? So, Ginoo nagapahinumdum ka nato, no? So gitagaan tag choice, no? It's our choices na gyud, no? Again sa wali ni Brother Guess, mao na ang panahon karon gyud kapag laom. And it's very true, no? Panahon na sa pagtuon. Okay? So balik na sa atong topiko, ang pinaka-punto kapag laom o ang pinaka-reason pod kung saan mo pag-search sagud o asa nimo siya makita ang pag-constant gyud nga pagtuon sa balaan nga kasulatan o ang Biblia. Ang atong kanunay nga pagkig-hinabi ngadto sa Dios, no? Itong pagkigrelasyon mao gina ang pinakapunto. Okay? So, hinaot pa nining taknaa sa atong humubo kayo nga pagkigbahin atong mapamalandungan sa atong tagsa-tagsa kaugalingon nga ang atong pagpangalagad o atong paghihugma ngadto sa Dios atong yung kanang tinud-anay gyud kapag lang tibuok, no? O ang pagpangita ngadto niya hinaot pa ang atong intention o atong motibo maayo dili lang sa atong kaugalingon ngadto sa atong mga kaigsuonan, no? So kinis kapag laom Jesus nagaingon, for wisdom is better than jewels, no? Makita ka na sa Proverbs 8 verse 11. And on behalf of Hope Radio Toledo, we would like to thank our Central Visayas Conference President kapag laom, Pastor Charles Nogra, our Communication Director kapag laom, Pastor Lillard Arangas, Station Manager of course kapag laom, Pastor Efren Ortiga, Production Manager kapag laom, Pastor Dwayne Murphy Clavis, og sa tanang media mission nila sa inyong makanunayon nga pagsuporta sa atong station, as well as salamat kay sa atong technical kapag laom Lawrence, no? Og magampo ta. Salamat Ginoo sa imong pulong. Salamat o Diyos ning takna nga ikaw nagapahinumdum sa matag usa kanamo nga ikaw nasayod gyud sa tanan. Mabasa nimo mongonhon na maingon ang mauman ang motibo sa mong tagsa-tagsa ka mga kasing-kasing. Hinaot pa Ginoo nga imo kaming limpyuhan ang mga maot nga nasa mong kaugalingon, imo kining wag tangon aron sa ingon o Diyos takos mi nga mudawat nga ng mga panalangin nga kanunay nimong gi andam sa matag usa. Takos pud mi nga makaingon nga imo mga inanak. Samtang kami kinabuhi ning kalibutan na o Diyos, kiyahi in taon kami. Panalipdi. Liguna sa matag karon ug unya sa mga pagsuway ng mudas magsamutag sa tagsa kinabuhi. Ug limpyohi kami Ginoo among mga kasing-kasing una-una. Ug among kining gitugyan diha kanimo ang tanan. Mayon ang tagsa-tagsa ka kasaypanan sa mga kasalanan. Amin ang gisalig, gilamang madawat, tungod lamang sa gahom mong ngalan ng Ginoong Hesus sa mong manluluwas. Amen. Ug samtang kami magapadayon sa pagsibya sa mensahe sa paglaom nga si Hesukristo mubalik. Mga kapaglaom, imong nadunggan ang pamalandong sa kabuntagon dinhi lamang sa imong Hope Radio.
everlasting